Murag ka arsa ni dukas agong bugas. Buka ata eh. Ako sa patas! Ay, baka. Paano na ito kuya? Baka. Ang lalim ng tubig kuya, di ka makatawid. Paano yan? Di naman kita maalsa, bigat-bigat mo na eh. Laki-laki mo na. Baka malit ka nito sa school. Ay, sakto may tao. Yeah! Oy, Pwede pa suyo, bayaran na lang kita. asa man? Aw, kasapatos man din ano. Oh, Sus, grabe, laumag is tubig. tawid lang, baka malit kasi sa school ay. Ya, ako nga sahon. May exam pa naman. Ay, malamang. Alam nga na ko yung ansahin mo. Malamang siya nakasapatos. Ay, pila may bayad mo, ma'am? 10 piso, pwede na yun. 10 pesos? Aw, sige, sige. O, pwede na. Oh, pwede. Ay, sige, alin, alin. Arsa. Kasi, Sus, na, di sideline, di kita, di. Asa-asa bata. okay. Sus, arawan. Tapos na yan. Eto kuya, ha? May 8 lang to kuya. Tawad na yung dos. Ikaw ka, tis. Anak na eh. Aw, sige, sige. Gira. Okay na? Oh, Salamat. Okay na kuya. ito ang sideline, kita, di. Pas di lang dali, aris kwarta, di. Sige, mas maayos mag-atang ako dito na adi mo. Pakarga. Wa, no. Na. Tol. Basta. Ay, hala. Ang baka mo na basta to. Basta ako, di ko kalabangan na. Ano, ano, ba niya? Basta. Saan ano? Mahal ba kaya ang sapatos? Hindi, mabasa ra. Astila. Di mo andar? Ano man eh? Ba't lang, ano ni? Naharap gasolina? Ahak ba na? Patay atong sapatos, ani. Saon man kanilo? Saon man na. Ay, ini lebrag nang may paas lagi. Yay, sapatos man hada. Oy, ma'am. Wala ko ba, ma'am? Naguba niya. Saan paglabang? Ay, sus, tako as tubig, ma'am. Di mo kalabang anak ka sapatos magid mo. Nag-iisis, mahal ba kayo niya ako sapatos? Asam ni podong de. Ato mi sa complex. Aw di hara. Oh, Ay pwede ra. Naguba ning motor ha. bong hindi naman. Ibili na rin eh. Pwede ya, Oh, labang ibili mo. na puli problema ang pagbilin. Ang problema ani ang sapatos nabasa niya. Hindi na problema, ma'am, kay Bang ubra ba kayo ni mahal ba kayo hindi ni? na problema kay pwede naman ko nga makarga ninyo kung palapang di ako. Business lang. Jisra? Oh, extra income ako naman. Di ikaw na day. Sige, are. Hala kay yes. Oh, ang sapatos nabasa. Oh, sige. Kani. Shit, kain good. Gunit tayo. Ay, salamat. Dali ako na sabi, maliit na gid mi ani ron na para babi ko nang diya sa complex. Kay pista. Dali ra kayo, mamay. Yes, ra ko. Yes. Ako na pod. Yari, karga ka. Nabasa kung kundi di ko diya. Medyo buka-buka ka, ma'am da. Pwede, 20 lang si mo, ma'am. Ha? 20 lang si mo, bukatan ni mo. Murag, pila may kilo ni mo. Kasan man ka ingon maka Jisra? Da, sige, sige. Sige 20. Sige. Ako sa batas. Inahatag ko sa bukatan dito. Balik na. Ay, ka pabukat, ma'am. Wala ko na pabukat. Murag ka arsa ni dukas agong bukas. Bukatan, uy. Ako sa batas. No, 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 no. Ay,